Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Si Francine nga suod kay ni mong migo ba? Saan mo lang ito? Ugmaog yun ning dagana. Dong! Saan mo lang itaon ko? Wa pa kumasayo na, Pit. Wa pa kumasayo na. Okay, good taon. Yung okay ng iyong pamilya din eh. Yung Greg eh. Kaluwes kong amigo. Hawad na lang yun. Bisag usaw ko na hula. Lain yun. Nagkasulti ko sa Greg yung Francine. Kaya, sultihe ka ng Hospital Smiles. Mapungan pa na eh. Yes, kurina sab. Nanong limitog ka si Francine nga, dengue Smiles pi. Nakatungod man taon sa akong amigo nga masayod kung si tinuod. Imbis dili kayo tatuhugaw ako na una. Mahugaw hinunog mayo, bahin ni Grigi. Ay! Di mahimo eh. Balik ko sa ospital pe. Di ko mahimutang ini. Kasi naaparoon si ng tansyang. Panagato kong istorya bahin ini. Palagi mapalik si mama ko rin lalatan siyang. Gutom na ko. Hasta ko lang, gutom na po. Ay, abutin ni nga nahan ninyo ay. Nanaraman untang palitan nagpagkaon sa gawas ni ining ospital. Nadugay man. Hala, basig dito nagpalit si mama itong namaligyag chicken manok. Bitaw ko yan, no? Dili masyad kay layo tong tindahan na. Ilaraman ka eskina bagi kan din sa ospital. Hala, basta si mama na nananuktok. Yay! Nga nung manuktok pa man siya, ha? Ay, oy Corina, nausa ka bang manuktok ka pa man nga wa man na gilak? Hi! Eh? Ay, ako rin ang tans. Nye! Bungot, Nye! bungot sa ero. Busiro. Sinishoot di ay! Matans ka rog suntukon ka kang isyuta ka. Ayaw ta na ngayon, Samgay. Ayaw Tukon ta doon. ka. Bungot sa ero. May palit lagi ka na isyut. Bitaw noy. May nalimtan ka? Oo, adudot. Ating paniudton man di hapit. Sao ng rasyon ni Miles Town. Nga di niya kanon. Si Awa giningo na isyot oy. Ha? Hindi pa siya ako ay dudot. Ha? Tinood yun eh. Gutom naman. May na ba? Magkadagino ta ba? Oo, kay dili mas ako mukaon sa pagkaon ni Miles din sa ospital. Dili po si Lulatan siyang mama. Ikaw na lang. Na may daghang pasyente din sa ospital shot. Oh. Nga ang mga pasyente mismo dili mo kaon. Magpalit yung ilang pagkaon sa gawas. Pwede ka masuris mga warden ni aron matigom ni mong pagkaon nga dili nila kanon. Kalain. Grabe. Nainangi. Sakita manulti. Daog-daog mo yung unang tansya ko eh. Siya pagtuloy mo na ko, ha? Bulipan ko! Di na ba yun? Dali lang. Kuya, Hello, Michelle! Ah, Tampalungon, tinuong ka, lagpot ng bagang ni mo. ay. Unsa ba nang pakigsultihan man ako, shoot? Pangitaon pa na ako sa Corina og hain na ni. Kadiyot lang god ang tansya god. Di bita ko manguyab di mo. Ay! Bugal-bugal gid ha. Sige, bugal-bugal gyud. Di mo ko na bugal-bugal lang. Sultan ko stinuod pa. Kandahan gid kang manguyab ko di mo.
Shit! Ay, panontok hanahanap. Way unay, way unay. Anong bagda? Unay. Way unay karon. Kebuangan lang yung kunay mo, ha? Dantan siyang biya. Pik-pik-pik. Sabi Dantan siyang biya. Kabaligyan, kumidyahan. Ay, joke ka ni. Ay, wag gani ko ganahe sa imong joke. Sa may ginahan mo? Wa! Aw, wa? Nong buya ni mo. Sa may naon ako nang? Murag fes. Lala, kitaon ko, katawa ko. Bawas pa na. Alam no. Hoy, isot. Ikaw ba? Mm. Ay, gani pagsurang-surang, be. Kibaw kang niya tas problema. Kay niya mas ospital. Imo mamnuon ming tiwasan. Aw, Darong ko no. serius na nga. Serius na nga. Solte. Kuan, kalma lang, good. Kalma. Tugkam tayo gubag mo. Kalma ba, kalma? Oh, kalma. Kalma. Saba. Solte na. Solte dayon. Kay gipanggutom na tos mas og dudot. Kuan ang tansya ba? Sa. Naka-istorya mo good, Miss Francine, sa cellphone ba? Sa uwa pa ko mabalik sa ospital. Ha? Nagasturan mo sa Pranseng? Hmm. Unsa may inyong gistoryahan siya? Unsa may imong gisulti niya? Imo siyang gisultihan nga na ospital si Miles? Ha? Isyat? Sigurado gyud ang wa kay gisulti nga bisan unsa ni Pranseng. Wa na koy. Wa gyud ko gisulti niya. Aw, lagi. Kay ngano mo na enang? May angay di ay nga dili masayra sa Francine. Kay nag-ingon ba di ay ko? Wa lagi. Pero mura man gud kag napikal pagkasayo di mong nagsulti Miss Francine sa cellphone. Pikal. Kalgod. Sa pikal. Wa man god. Wa di ay. Wa. Unsa may gistoryahan ninyo be? Wara nang ay. Namusta lang ko niya ba? O nangamusta po sila ni Corina, Dodot o Miles? Unya giunsa man nimo? Imong giingnan nga nadinggis Miles og na ospital? Wa na koy. Pagtarong ha. Lagi lang. Basta. Lagi. Kaya mibalik ko din sa ospital kay magisulti ko nimo nga kuan ba? Luoy ko sa amigo. Ha? Kaya nga naman. Nga no, is sure? Unsa? Mao na gisulti ni ishoot nimo matansyang? O, Corina. Nalooy taon kuno siya ni Francine. O, naibong siya nga nung wa gyud kuno kini sultihin ni Dong Grege bahin sa pagka-ospital ni Miles. Oh, Kay mato niya piyot, may katungod manggod unta kunong masayod si Francine ining pagka-ospital ni Miles. kuan, maura ba na gisulti ni ishoot nimo ma? Tingalig may lain siyang gipanulti ni Francine dito. Basig nagpasiaw paron siya o unsa ba kay iyang gisulti? Ay ambot lang, basta maunay iyang sulti nako. Maong angay kagyod nga magmatngon ko rin. Magmatngon kagyod nga dili ka masayop o makahimog sa imong bana. Matansyang. Mura man hinuon ko na konsensya og naawaw sa gisulti ni Mama Tansyang nako. Bahin sa panagsulti ni Ishoot og Francine sa cellphone. Pero wa pa ko'y sayop nga gibuhat. Oo, wa. Ug wa sab ko'y angayang kahadlukan. Pero wa ka mo sulti si Ishoot ni Francine nga gitabangan mi ni Greggy. Pero nga naman dahil mo sulti siya. Bitaw, unsa may naaana? Unsa may akong kapalakan? Wa ko'y ngilan nga gipuhat. Wa ug wa gyud. Silang kadugay na kong pagpaduol ni Corina. Nadungagan ang akong tinguha nga mas maduol niya.
Oh, Corina. Nganong ingon manining akong gipati nimo. Nganong nga diha pa nimo nga asawa sa suod kong higala nga si Francine. Ngano man. Dili ko buot nga dili ko ikaw makita. Di na ko kaya nga dili ta ka makita kanunay. Oh, may nag-message. Oh, tawag niya eh. Ug si Francine. Tubag ko na ko baka ni siya. Oh, hello, Sing. Hello, Grege. Dispensa nga gidisturbo ta ka. Oh, wa ka magka-disturbo, Francine. May gusto lang kong masayran. Unsa man may nahitabo ba sa amo? Oh, ha? Aduna ba, Grege? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!